Hi mga karonbel, kumusta? Kasagaran gid ingon sa mga misis nga labad jud magunahuna kung unsay sudanon. Good thing kausara mi magluto sa kaadlaw. Lunch gid ko maglabad akong ulo kay ngano lunch naman among tigluto kay ang pamahaw mag-oatmeal ra nya dayon butang gatas maora. Need i-diet akong mama, so kami tanan patas ang among breakfast. Unya, ang among sobra sa lunch, mo na among panihapon kay di mi mag-heavy nga dinner. Labi na akong mama nga, dali siya dukaon mga 4 or 5 matug na siya. Nya sa akong paminsar, dapat maghuna-huna jud ko nga naa jud sa nutrients food para sa akong mama. Umaong naghuna-huna ko og sayuti. Chayuti ni siya in English or Sikkim idiol, also known as Merliton and choco or pear squash or vegetable pear. Of course, kita tanan nagunahuna jud nga ang atong isudan or lutuon kay naagi benepisyo sa atong lawas. Kani siyang sayote kay makaprotect ni siya batok sa fat build up in the liver. Unya, rich in nutrients and siya. Na siya various essential vitamins, minerals, and fiber. Nasa siya antioxidants. Niya makapromote siya heart health. Nasa siya anti-cancer effects. Unya, makaslow siya sa visible signs of aging. Ready na atong 34 pesos meal nga sayote. Akay sayote Gis, ginaling di sa City Bombay Gis. Nya ito nga raman ako igamit so 5 ra ahos ang 5 akong ipalit niya. 2 raman ang nagamit ani. So, dig in! Ready na! Happy eating! Maukin ang Ronald Gums!